Davao City. Life is here. Mayong buntag mga bata! Kumusta naman mo? Malipayon ako nga anaa mo sa maayong kahimtang. Ako di ay si Teacher Rose. Ako ang inyong makauban sulod sa usa ka semana. Andam na ba mo sa atong leksyon? Pero bago kita magsugod sa atong leksyon, atong unang balikan ang leksyon ni adtong niaging semana. Unsa ganitong mga pamaagi aron maampingan nato ang atong kaugalingon? Nakahinumdum pa ba mo? Tama! Ang atong leksyon tong niaging semana mahitungod sa pag-amping sa kaugalingon. Unsa man tong mga pamaagi aron maampingan nato ang atong kaugalingon? Tama! Mahitungod sa pag-amping sa atong kaugalingon. Unsa man to mga pamaagi aron maampingan nato ang atong kaugalingon? Una, maligo adlaw-adlaw. Kaduha, mga tuli sa atong dalunggan. Katulo, mag-toothbrush sa atong ngipon katulog sa usa ka adlaw. Kaupat, mukaon og masustansyang pagkaon sama sa prutas o gulay. Sunod ang matulog og sayo. Unya mag-ehersisyo. Pagkahuman, maghugas og kamot bago og pagkahuman mukaon. Ang pinaka-importante pod, kung mugawas kita sa atong balay, kinahanglan magdala kita og alcohol, magsuot og face mask o face shield ug mag-social distancing. Maayo kay inyong nahinumduman ang atong leksyon ni atong semana. Karon, magsugod na sab kita sa bag-ong leksyon. Andam na ba mo? Pero, aduna una ako'y ipaambit nga kanta. Kinahanglan mo tindog kita ug musabay sa atong kanta. Adunay usa ka pamilya, adunay usa ka pamilya, adunay usa ka pamilya ang nagtinabangay. Si Papa ug si Mama, kuya, ate, kamangkuhan, sila nagpuyo sa balay, sila malipayon. Adunay usa ka pamilya, adunay usa ka pamilya, adunay usa ka pamilya ang nagtinabangay. Si Papa ug si Mama, kuya, ate, kamangkuhan, sila nagpuyo sa balay, sila malipayon. Nalipay ba kamo sa atong kanta? Mangutana si teacher, aduna ba kamoy pamilya? Tama, kitang tanan nahisakop sa pamilya. Ang atong komunidad gilangkuban og nagkadaiyang pamilya. Karon, adunay ipakita si teacher nga hulagway. Unsa man ang inyong nakita sa hulagway? Gusto! Mao kini ang hulagway sa akong pamilya. Gusto ba ninyong maila-ila ang akong pamilya? Sugdan nato. Mao kini si Jesus, ang akong bana ug amahan sa akong mga anak. Kini pod si Eman, ang akong kinamagulangang anak. Siya si Jazzy, ang baby sa akong pamilya. Kaning isa, kailan mo niya? Husto, ako kana. Ako si Teacher Rose, ang asawa ug inahan nila Eman ug Jazzy. Kamo, kaila ba mo sa inyong pamilya? Sige daw, ipaila-ila daw kay Teacher B. Maayo kay nakaila mo sa inyong pamilya. Kinahanglan nga kitang tanan nakaila sa mga ngalan sa atong pamilya. Karon,
Atong ilhon ang mga sagad tawag nato sa mga sakop o miyembro sa atong pamilya. Una natong ilhon ang ginatawag nato ug amahan. Ang sagad tawag nato sa iyaha kay Papa, Daddy o Tatay. Si Papa mao ang nagasilbing haligi sa pamilya. Kung huyang ug luya si Papa, maluya pod ang atong pamilya. Sunod natong ilhon ang atong inahan. Ang sagad tawag nato sa iyaha kay Mama, Mami o Nanay. Siya ang nagsilbing kahayag sa panimalay. Kung wala si Mama, walay mutudlo ka nato sa maayong buluhaton. Musunod na sab, atong ilhon ang atong kinamagulangang igsuon. Nga lalaki nga ang sagad tawag nato sa iyaha kay Kuya o Manoy. Siya ang nagatabang ni Papa o ni Mama sa mga buluhaton sa panimalay. Pwede pod nga si Ate. Si Ate mao kana ang kinamagulangang anak nga babae nila Mama o Papa. Siya ang nagatabang ka Mama o kay Papa sa mga buluhaton sa panimalay. Pareha lang sila ni Kuya o Ate. Ang ikaulihian natong ilhon, kini si Baby, ang kinamangurang anak sa pamilya. Siya ang nagahatag og kalipay sa atong pamilya. Kay tungod, dili pa man kaya ni Baby nga mutabang sa iyang pamilya, mao ang iya lang ginahatag sa atoa ang kalipay ug ang iyahang katawa nga makapahimuot sa atong pamilya. Karon, nahibalo na mo sa mga sakop sa atong pamilya. Ato na pud ilhon ang mga nagkadaiyang pamilya nga anaa sa komunidad. Una natong ilahon ang gitawag natong extended family o dako nga pamilya. Gitawag siya og dako nga pamilya kung ang kauban na ninyo sa inyong panimalay ang imong lolo, lola, auntie ug angkol ug ang uban pa. Kinsa man sa inyo diri ang anaay dako nga pamilya. Maayo. Sunod natong ilhon ang pamilya nga ginatawag natong immediate family o gamay nga pamilya. Gilangkuban kini og papa, mama, kuya, ate ug kamanghuran. Kana sila, maulang sila ang imong kauban sa panimalay. Kinsa man diri ang gamay ang pamilya. Maayo. Pero aduna pud tay pamilya nga ang kauban nila sa balay iyang mama o papa lang. Kini siya ang ginatawag nato og single parent family. Kay usa na lang man sa ilang mama o di kaha papa ang naag-atiman sa ilaha. Karon, nakabalo na mo sa mga nagkadaiyang pamilya nga numuyo diri sa atong komunidad. Sama sa akong giingon nga adunay pamilya ang wala na nila nakauban ang ilang mama o papa sa ilang panimalay. Kini nga mga sitwasyon dili nato malikayan. Kay kini adunay mga nagkadaiyang rason. Pwedeng patay na ang ilang mama o papa. Pwede pod nga anaa sa laing nasod nagtrabaho ang iyang mama o papa. O di kaha, wala na nagkasinabtanay si mama o papa. Maong si lola o lolo na lang ang mga nag-atiman nila sa panimalay. Karon, anian na kita sa ikaduhang bahin sa atong leksyon. Atong tunan ang mga butang o hulagway nga nagsugod sa letrang M. Andam na ba mo?
Unsa ang hulagway nga inyong nakita? Tama. Kini siya usa ka mangga. Unsa man ang unang tingog nga imong madungog sa pangalan nga mangga? Husto. Ang iyang unang tingog kay Kaduhang hulagway. Unsa ang hulagway nga inyong nakita? Tama. Hulagway kini ni mama. Unsa man ang unang tingog nga imong madungog sa hulagway nga mama? Husto. Ang iyang unang tingog kay Katulong hulagway. Unsa ang hulagway nga inyong nakita? Tama. Sa kini ka mais. Unsa man ang unang tingog nga imong madungog sa hulagway nga mais? Husto. Ang iyang unang tingog kay Kaupat nga hulagway. Unsa ang hulagway nga inyong nakita? Tama. Hulagway kini sa munika. Unsa man ang unang tingog nga imong madungog sa hulagway nga munika? Husto. Ang iyang unang tingog kay Ikalimang hulagway. Unsa ang hulagway nga inyong nakita? Tama. Hulagway kini sa medyas. Unsa man ang unang tingog nga imong madungog sa hulagway nga medyas? Husto. Ang iyang unang tingog kay Ang mama, mangga, mais, ug medyas, ug munika, kini silang tanan nagsugod sa letrang M. Ang ilang sinugdanang tingog kay Karon, atong kantahon ang kanta sa tingog sa letrang M. Andam na ba mo? Karon, atong kantahon ang kanta sa tingog sa letrang M. Andam na ba mo? Kung andam na mo, atong imbitahon si Teacher Ami para muduyog sa atong kanta. Dali, Teacher Ami! Andam na ba mong mukanta? Ang M kay ang M kay naitingog ang letra ang M kay Usabon nato kanta. Ang M kay ang M kay naitingog ang letra ang M kay Daghang salamat, Teacher Ami. Nalipay ba mo sa kanta? Nasabtan ba ninyo ang atong leksyon karong adlaw, mga bata? Aduna ba kamoy nakatunan karong adlaw? Maayo kay naminaw mo sa atong leksyon karon. Malipayon kaayo si teacher sa inyong pagpartisipar. Magkita-kita na sabta, ugma. Daghang salamat. Bye-bye!